Kung nindot nga mga isla ug bukid ang isgutan, usa ang Tawi-Tawi sa maayong bisitahon. Usa niini ang mala Maldives inspired nga isla sa Sangay Siapo sa Bongao. Gikan sa sentro, maabot ang isla sakay sa motorized bangka sulod sa 45 minutos. Inigdunggo sa mga floating jetties, mutagbo kanimo ang mga naggilak-gilak nga katinaw sa dagat ug mga cottages nga nakalaray sa baybayon. Lapad ug taas ang white sand beach nga nagpalibot sa isla nga suwak sa family picnic ug swimming. Sir, para naa siya ano. Gikan isla, mamahimong mag-enjoy sa nindot nga mga talan-awon pasaka sa highest peak sa probinsya, ang Mt. Bongao. Duna kini gitas-on nga 340 meters above sea level. Apan di mabalaka ang mga first timers kay bisan og tungason, dunay mga pathway. Ang Mt. Bongao dunay 45 ka klase sa kahoy. Kasagaran, century old na. Ayaw kalimot pagbalon og saging kay nag-atang sa agianan ang mga wild Philippine long-tailed macaque. Sagad kining ginasaka sa mga residente, Muslim man o Kristiyano, tungod kay gikonsidera kining sagrado. Ang uban nagahalad og pag-ampo alang sa seguridad ug maayong panglawas. Mahingangha ka sa talan-awon nga overlooking ang tibuok munisipyo. Makita sab ang Celebes and Sulu Sea. Sana ma-promote natin ang Tawi-Tawi as a tourist destination because it has good natural resources. Ang ganda ng dagat, ang ganda ng bundok, preserved at very peaceful. So it is a very, very good potential for tourism. So punta tayo sa Tawi-Tawi. Gikonsiderang usa sa malinawon ug luwas nga lugar ang Tawi-Tawi busa karong giablihan na ang pinakaunang domestic flight sa BARMM gikan Cotabato. Malaomon ang tourism office nga muasdang ang turismo sa probinsya. So it will really boost our economy. It can contribute to the social development, progress in development, not just of the province of Tawi-Tawi, but the Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Gawas sa Bongao, daghan pang lugar ang pwedeng bisitahon sa Tawi-Tawi. Apil dinhi ang Sitangkai, nga ilang Venice of the South, ug ang UNESCO Marine Wildlife Sanctuary nga Turtle Islands, ang puy-anan sa endangered green sea turtles.